kadungog ani no dayon kaning Santissima Trinidad. Siguro sa ato mga Katoliko dili na ni problema nga atong sulbaron ug atong tugkaron. Adi magini problema kay misteryo man siya. Pero sa uban nga dili mo tuo, murag na problema sila kay kitang Katoliko, tulo daw atong Ginoo. Wa man ta moingog tulo, sila ra may niingon. Dili na masabtan, siyempre no, kung mo-explain ta nga mao ni usa ka Dios apan diha sa tulo ka persona. Di nila masabtan kay di pa pud sila mutuo. Muna ang ikinahanglan ta nato nga mutuo na kita aron atong masabtan. Ayaw sabta una aya tuo. Kay dinhi sa kalibutan bisag unsaon na tugtugkad ang misteryo sa Dios, dili ginato na siya mahakop tanan. Sama ni San Agustin God. Bright man gito San Agustin, atong patron. Iya gyud ning gi-estudyuhan og maayo ning Holy Trinity kining kahiusa sa tulo ka persona nga usara siya pan sa tulo ka persona. Momantong istorya sa dito daplin sa baybayon nagbaklay siya no. Ya nakita niyang bata nga nagsag-ob sa dagat diya sa iyang gamay nga lungag. Kay gusto niyang ibalhin ang dagat ngadto sa iyang lungag. Nakaingon si Agustin nga, imposible man na dong. Di man na nimo pwede ibalhin ang dagat diha. Sama ra gyapon sa atong hunahuna kung gusto natong tugkaron ang kaalam sa Dios. No? Bisag unsaon nato, gamay ra gini atong utok. Kinsa man ta nga mangako diha sa kanang pagsabot sa kinatibuk-an sa misteryo sa atong Ginoo. May pakuno nga mutuo ta kay diha sa atong pagtuo, diha sa atong pagdawat sa Dios sa atong kinabuhi, diha nato masabtan sa adlaw-adlaw natong pagpuyo. Sa Ebanghelyo karon ning tuig A sa Holy Trinity, sa Ebanghelyo ni San Juan, moning pinaka common o familiar kay nato kining John 3:16. For God so loved the world that He gave His only Son for us, to save us. Paborito man nato niya ano nga gitugyan niya ang bugtong anak, no? Expression sa siya nga nahimong tao, nagpakatao uban kanato aron kita iyang luwason. Usa ka pagpadayag sa gugma. O diya sa atong kinabuhi daw, masabtan lamang nato ang misteryo sa Ginoo, misteryo sa Santissima Trinidad, kung magpuyo ta diha sa gugma. Tungod kay ang Dios gugma. Tungod kay ang Dios gugma, kinahanglan gayud nga atong puy-an ang paghigugma. Kay timaan kini nga ang Dios dili gayud pwede nga atong taguan. O dili pod pwede nga sa pagdawat nato sa Dios diya sa atong kinabuhi, di pod pwede nga dili ni nato ipaambit sa uban. Kay kung dili ta magkinabuhi diha sa gugma, diha sa pakiglambigit, diha sa pakiguban sa atong isig kaingon, dili pud ta mulahutay niining kalibutana. Kanang giingon nila bitaw nga no man is an island. Wala kuno'y tao nga mag-inusara. Tinuod ba? Naay nag-text nga, ningon siya nga, asa naman ka? Ganihara ko dinhi, nag-inusara ra ko. Gilamok na lang ko dinhi. Gitiksan din siya iyang kasabot nga, wala ka mag-inusara. Ang lamok di ay. Sige kagdagpian ang mga lamok, wala ka mag-inusara. Sakto bitaw.
Di ba mao ni ang gipadayag po ni Pope Francis sa Laudato Si, the care for creation. Gipasabot ni Pope Francis atong atong May 16 nag-launch atong Laudato Si, murag anniversary ba to sa basta kay about sa creation. Ang tema ato kay everything is connected. Muto mo na, ang tanan daw konektado. Ang tanang butang, dili lang sa tao, kundi apil sa mga mananap, apil sa kinaiyahan, kahoy, tanom, tubig, hangin, ulan. Kining tanan, connected diha sa tao. So ang atong Santo Papa, gusto niyang ipadayag sa ato ba nga, walay lain nato nga kanabang ang tao makakabot diha sa tinuod na kalipay o pagpadayag sa gugma sa Dios kung luag usab ang iyang panglantaw sa iyang kanang binuhat sa Dios. Kita isip mga tao, mga lumulupyo ning kalibutan na unta, no, kanang mao ni una nga conversion sa tao ba nga ang gugma nato nga dili limitado lang sa gugma kanang gugmang pagbati lang. Kanang paghigugma nga nakagusto ka. Kanang paghigugma nga puno diha sa pagsabot sa Santissima Trinidad. Sa pagtahod sa Dios, dili lang panahon sa pagampo, pagrosaryo, pagnovena, kung dili kanang pagampo sa Ginoo, paghigugma sa Ginoo diha sa tibok natong kinabuhi, ngadto sa atong isig kaingon ug ngadto sa kinaiyahan. Mao man ay problema kuno natong tao kay abi natog kitara ang gibuhat sa Ginoo. Ang uban murabag gibuhat sila para atong i-manipulate. Murabag igo lang ta mo gamit nga murag hantod nga wala na tay pagrespeto. Wala na tay pagtahod nila nga mga binuhat pud na sila. Munang dali sa ato ang pag-decide, paghimo og mga lakang buhat nga usahay makaguba sa ilaha, paghilo sa atong katubigan, pagpuo sa atong kalasangan, dali na kay na sa ato tungod kay wala ta ni anang paghigugma sa Ginoo nga gikan sa Santissima Trinidad. Dali sa ato ang pagdumot sa usag-usa, ang paghukom, ang pagpatay, ang pagdaot sa atong isig kaingon tungod kay siguro wala pa gid nato masabti ang Santissima Trinidad. Kaya kung tinuod pa kang Katoliko, tinuod pa kang kanang imong pagpanguros sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, midulot sa imong kinabuhi, huna-huna o kasing-kasing, dili ta magpuyo magkinabuhi nga walay connection sa tanan, pinaagi sa paghigugma. Kana bitaw ang atong pagpuyo sa atong panimalay na karong panahon sa kining pandemic nato, no? Kining pandemic nato naagian, maayo pod kay mas nalawom ang atong relasyon sa pamilya. Mas nakita natong angayan nga sa una ato pang napasagdan, murag wa nato nahimo karon atong mas na-strengthen siya. Usa ka maayo nga pagbalik nato diha sa maayong relasyon sa pamilya. Pamilya nga nagkahiusa tungod sa gugma timaan sa Santissima Trinidad. Katilingban nga nagkahiusa, nagtinabangay, no, dili dinautay, dili magpalabuanay, dili manglupig sa usag-usa. Pero mao lagi na, no, daghan gyapon sa atong panahon sa atong crisis. Pamantan sa crisis pero murag medyo na kuha na, pero grabe atong panahon sa atong Abril, no, kay grabe itong mga kuha na to, uban wa na gikaon, ang uban bisag naapay inadaghan manguha paghihapon, di gid magpalupig, dili makiangayon usahay ang pagpanghatag, pagdistribute, kay naapoy mga tao nga mamintaha gyud og sobraan kasigurista. Nganong ingana man, tingali tungod kay kulang pagita sa pagtugkad ni ining gugma nga gitudlo sa atong Ginoo
Importanteng sugo, paghigugma sa Dios, paghigugma sa isig katao. Muna karong panahon na daghan kay mga kanang malabo kaayo nga mga relasyon. Tungod kay kulang kita sa pagsabot o pag-ila diha sa pakiglambigit, pagkinabuhi diha sa Santissima Trinidad. O ginaot nga nining santos nga Eucharistia, ato ning usisahon, atong pamalandungan ba? Sa tagsa nato ka kinabuhi, no? Authentic ba ni atong gugma? Tinud-anay ba gyud? Nakaila ba gyud ta sa Dios? Pinaagi sa kabuhatan, pinaagi nining mga butang, nining mga elemento nga niya sa akong palibot karon. Gitratar ba nako ni sila nga ako usab nga mga igsoon? Ako usab nga mga higala? Kauban ning kalibutana, o gibati ba na nako nga ako connected nila? Sila kabahin nako, ako usa lamang sa mga butang nining kalibutana, dili ako ang tag-iya. Naasya nga nagtan-aw kanato. Sa atong panaghiusa og pakiglambigit, ipadaygon ta nato kanang tinud-anay nga hunahuna og pagbati nga iya sa Dios. Pinagi niya ng Santissima Trinidad. Hinaot panta.